Nakasinati ang pipila ka bahin sa Sugbo lakip na Metro Cebu ug pagbaha mugna sa localized thunderstorm. Sayra nato ang mga dapit nga gibahaan. Pinaagi ning report. Sa Pope John Paul Avenue, Cebu City palang daan, nasinati na ang pagbaha sa karsada. Gani doon na pa'y mga bata nga naglangoy-langoy sa baha daptin sa karsada. Hangtod pa sa May Salinas Drive nga misubay sa lahog area. Laom usab ang tubig sa pipila ka mga dapit sa kadalanan. Gani nangatanggong kining mga tawo sa daplin tungod sa kakusog sa uwan nga nakamugna sa bulog sa tubig nga mianod usab sa mga basura. Samtang sa kuha ni Cooper Lia Bakluhan Villagorda, daw nasusama sa dagat ang sitwasyon sa kadalanan sa North Reclamation Area. Kinihabig sa dakong mall, diin makita ang mga sakinan nga hapit na mapatyi silang makina tungod sa kalawom sa tubig. Ang uban nga sakinan wa na musungasong tungod sa kalawom sa baha. Samtang sa dakbayan sa Mandawi usab na sinati ang pagbaha sa pipila ka bahin sa halapad nga kadalanan. Suma sa Pag-asa Visayas nga ang localized thunderstorm ang hinungdan sa pagbundak sa uwan nga misangpot sa kusog nga baha.